karon kay itong Friday, nasa nagsisecure ka. O ito, dati nagsisecure. Pero ang sisecure, halikan niya ko ng mga ilahang mga kapwa. Balaod. Limay na punta na pwede makasimpaw, 20% na sa panibaho atong simbahan na capacity o kasunod sa simbahan ng Domingo. And ang edad kay sinutso hanggang sa 65, 18 to 65 years old, ang pwede makatuloy niya po. And pagkaya po tayo maintain o social distancing, suot o face mask. Pagkaya po tayo ampo sa tanang natin mga kaisuon na maka-appeal sila ng trabaho. Itong mga mulato sa 65, mga edad sa tinta, below 18, pagkaya tayo ampo sa gobyerno, sa ito ang mga kaisuon na sama na bilig na po sila makasimba, pagkaya po sila dito sa Ginoo, pasa na bilig tawag na po sa Ginoo. Sige, manindol ka atong kapuson sa pagkanto atong panimbahon kung namanto ka sa tuwang Jesuso. Ang mga among maliglang umahan, salamat sa panimbahon, salamat sa mensahe na inyong pinatag ka na mo, salamat inyo na kami patay at pinahali sa inyong tulman, kasya, inyong ilanhaw, inyong ibigala sa kahayat, inyong ipagawal kinabuhi. Lord, sa una, ibig kayo mong kinabuhi, sa una, ngit-ngit kayo mong kinabuhi, wala ipagawalhanan, pero karon na kailangan sa imuha, na ikaw nasa kasing-kasing sa among kinabuhi, ang pagkila, ay na kahit ang kinabuhi nyo, naraming kapanan sa kahayat, makita na namo ang inyong mga plano sa among kinabuhi nyo. Lord, ang tawag Lord, na magkadayon kami, na magsunod sa kahayat, na magkihatan namo, na magsunod kami, Ginoong Jesus, Ginoo sa among kinabuhi nyo. Siya ang sundong sa among isentro, sa among kasing-kasing, sa among kinabuhi, sa among relasyon sa pamilya, sa mga kaila, sa among trabaho, Ginoo. Siya ang mga isentro sa kanan, para malayo kami sa kanyang Lord, ang i-bless sa trabaho nito, ang magagiyang ka na mo sa among paglakaw, magkagusa, sa among pagbulag-bulag, ikaw ang mag-protect ka na mo, ikaw ang magagiyang ka na mo para simanahan Ginoo. Imuha ang kinabuhi, imuha ang banan Ginoo, ang bumog, imaya, imuha lamang. Itayon ta ang Diyos, kansang gahong, amiya ka nato, ug maoy makahatag ug labaw pa kaysa atong panayon ug maunaan. Itayon ta siya diya sa simbahan ug diha ng Kristo Jesus ngadto sa tanang kalawatan hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sige, itong nagpangalan ang Jesus.